Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Way nahibaw na mo kundiin og hain si Serafim. Nasayo ng langit nga siya ray bugtong namong manluluwas sa matag higayon nga ingon niya adtong mag-ungaw na kami sa kamatayon. Apan naunhan ng mga tao ni Lucirum kay dihara di ay si Serafim sa palibot. Dito na di ay gikan si Serafim sa mga sakyanan sa ubos na may gisakyan sa mga taga-impierno. Gipauna kami ni Serafim o kung wapa moabot si Serafim, dili mo dagan ng sakyanan. Ang nahibiling sakyanan, giparalisa na di ay daan ni Serafim. Unya na nga naog mi kay mo inom ug makuhag tubig mainom. May gipangutana di ay si Serafim ni Basti. Nahibuong ko ganiha, Basti. Sa akong pag-abot sa ubos, nganong kalit lang namatay ang makina sa sakinan. Hasta ko nahibuong. Gipaandar na kong balik pa. Wala yun mo andar. Nganong mi andar man dayon dihang ako mo'y mi paandar rin. Serafim. Basti. Unsa may saha sa atong mga kauban tiyan mo? Serafim. Serafim. Unsa ipasabot ang imong pangutana. Gisakitan kong namati sa imong gipangutana. Serafim? May mga saha na akong mga kauban ako.
nga nung makasama sila nako. Kaming tanan pulos kinukod sa taga-impyerno. Kaming tanan patyunon sa taga-impyerno. O kaming tanan nagtago-tago aron dili mabiktima sa taga-impyerno. Nagduda ka di ay nako, Serafim. Serafim, ingon man anak ni mga pangutanan ni Basti. Gisakitan ba ako, Serafim? Nagduda ka na ako, Serafim. Sige lang. Huwag kaso. Tampalan na kita. Tampalan na gid intaon. Wow. Salamat. Magkali mo ka dito magdugay din. Ni Basti, Serafim, kisakitan si ni Basti sa imong gipanulti. Pauli siya. May utang buot sab kami ni Basti. Anong panuto mo sa umo? Nausa mo eh. Nausa kita sila na siya niyo! Serafim, nangatumba nga itong mga kulong. Diya ka na, Basti. Bili ka! Susiho na ako nga nung nangatumba ang mga kauban. Bili ka lang, Basti. Serafim! Ayaw yun pagbiya din eh. Dakan ako kung pangutanan niya, Crisula. Usawan mo kinag-armas! Usawan ako Kung sila si Basti kumupugos siya pagbiya siyang gilikuran. Serafim! Serafim, dali tayo! Ikaw na saryo. Serafim! Murag patay na silang tanan! Ginoo! Wa na'y mo inom sa tubig! Ginoo ko! Wa na'y mo inom sa tubig! Ikaw na saryo. Nakainom ba ka mo sa tubig? Igulan na kung gisudlan kining sudlanan sa maong tubig. Ilabay ninyo ka na! Kapan nga man! May hilo ang maong tubig! Serafim! Serafim! Ginoo ko! Serafim! Basti! Hay, si Basti! Gibati kayo mo si Basti ni mo, Serafim. Gibati sa kahadlok ni mo. Nihangyo sina ko mo biya siya. Busa ako sa gipabiya. Magmahay ka nga nung gibuhat mo kini Crisula. Din paingon si Way Basti! sa si Basti! Nanangurag nagduda ka man! Dako kikatabang si Basti na to, Serafim! Hay, paingon si Basti! Nagpaingon na din ang laing helikopter nga nagdaag mga gasolina losirum. Naayo na sabang mga makina sa mga sakyanan ug natapakan na sa mga buslot sa mga tangke. O sa may nahimo ni Basti, Nikom. No, may nanawag losirum. Kung si Basti, pangutan na. Kung unsa yang nahimo, ugahay na sila. Kisani! Ikaw, si Basti ka na. Si Basti kay losirum. Basti! Nikom, murag na ibaw na si Serafim kung unsa ko. Mayo ka ni kay nakaikas ko. Pibuwag na ko nila. Pero Basti, Mutago na ako. Nikom, nailan ako ni Serafim. Bibiyan ako nila. Nagpangita sila tubig niya. Gitultulan ako sila sa tubig. Gipamutangan na nato og mga hilo. Kadaghanan nila, miinom. Nagtuo man gani ko nga mo inom na sab si Serafim. Apan wadi ay, mao nga nagduda na si Serafim nako. Kay ako mao'y nagtultul kung asa makainom og tubig. hain ka karong dapita. Ug hain silang dapita si Serafim. Di ako karon sa abandonadong dako nga mall sa syudad. Nikom! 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 Nabati na ko ang tanan, Basti.
Serafim! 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 Tao ka ni Lucio. Biyay si Basti! Pasag na siya magkapalayo! Pasag na siyang mulakaw iya! Tungod kay nahibos na siya ni mo! Gibati na siya kahadlok ni mo, Serafim! Ayaw kalimot nga usa na kakakasagarang tao! O kanunay masayop! Busad ako kayong sayop ang imong pamasangil o pagduda ni Basti! Tao ka ni Lucio! Taga-impirno ka, Basti! Paminaw, Crisula! Mamatay gihapon ako sa kamot ni Lucirum. Kay napakyas ako aron mapatay ka na unta sa kamot ni Lucirum. Noy, Basti! Hustog yun si Lucirum. Nga hait ang imong mga paminsar, Serafim. Una na kong natahap na itong dakong daog gawas o langog, Basti. Mao kato'y gibantayan nila ni Nikom o Lucirum aron matultulan ka kung diin ka magtago, Serafim. Iyak ta sa langog apan ikaw, wa na nako makita. Nangita ko higayon nga magkapahibaw ko nila ni Lucirum kung diin mo magtago. Noy, Basti! Paandar na kong daan ang makina sa sakyanan sa ubos apan unsay imong gibuhat. Gituyo na ko patay ang makina aron maabtan ka mo nila ni Lucirum. Nagkinahanglan og tubig mainom ang mga kauban. Gisawayan ta ka. Busa ikaw mo akong gipangutana kung asang dapita makakita og tubig nga mainom ug didto mo sila tudloy sa dapit nga may tubig apan tubig nga makahilo. Tanang tubig nga ni adili sa syudad gipamutangan na og hilo sa taga-impyerno. Ginoo ko! Swerte pa si Nazario og si Doria. Swerte ka, Crisula. Og labi ka na, Serafim. Nakaiskapo ka na sa laing kamatayon nga giandam namong taga-impyerno. Dili sinikom mo'y makaluwas nimo. Ug labaw ng dili si Lucirum mo'y makaluwas nimo karon, Basti. Migahom ni Satanas. Dili og dili gyud makaluwas nimo. Apan may bugtong paglaom. Ang labing matuod, labang makagagahom nga langit nun, mo'y bugtong makaluwas nimo, Basti, ninigay kayo. Iba sa tani. Balik sa mga kamot sa mahang langit nun, nga mo'y magbubuhat sa langit o yuta. Iba sa tani. Hinulsuli basuli ang imong mga sala. Iba sa tani. Pangayo og pasaylo sa Ginoong Diyos. Iba sa tani. Pasilo ako, Serafim! Sa akong tanaw! Sa naging kademonyo si Basti! Kipatay ko siya! Di ko magpasamok, bisan kinsa ninyo, di ko. O, Lucirum. Paghuwat kayo patawag ta ka. Anak ka na makasud sa akong kwarto. O, Lucirum. May nabati akong hunghong sa dayon namong tugpa dinhi.
nga palahuson ko din sa gituyo gid nako pagpabuhata nga maoy atong tagbuanan. Ug dili matukip ang gibati kong kahinangop ug kalipay. Ug way makatupong sa pasalamat nga akong itunol kanimo. O minahal ug kamahalang Beelzebub. Barok ug lingkod sa lingkuranan nga nasa tugang bahin doon sa lamisa. Lucirom. Oh, talahurong kamahalang Lucifer. Basa, Lucirom. Kadang ilang basahon nagitagna sa gipadayag. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang mga kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel ug ipaghingimlang sila ikan sa langit. Gitambog na magdakong dragon ang karaang bitiyan ng nagyawa ug Satanas. Gitambog ako ug kamu Lucirom ngadto sa yuta. Basa ang uban, Lucirom. Usa ka libo ka tuig. Usa ka anghel nga mikunsad gikan sa langit. Nagdaog dakong kadina og yawi alang sa bungaw nga dili matugkad. Gidakop nila ang dakong dragon, ang karaang bitin nga gitawag og yawa o Satanas. Gigapos sud sa kalibo ka tuig ug gitambog ang yawa ug ang mga anghel niini ngadto sa bungaw ug gisirhan ug gitrangkahan aron di na makapanglimbong sa katawhan ug sa kanasuran. ug kamahalan og talahurong Lucifer makapanglimpawot sa balibo ang mahitabo nimo kung matuman kining panagna sa gipadayag. Dili ko makatugot nga matuman lang mong panagna. Sa kinahanglan makuha kayo si Seraphim. Tungod kita ko sa papel nga matuman ang ipadayag. Sa may kalabutan ni Seraphim, ngawa man gani masuwat ang iyang pangan sa libro sa gipadayag. Apan magpadayon ang taga-impierno, pagsakit sa katauhan o kalibutan. Numti lang ninyo palihog ang uban pang mga supay ning mas lahi nga sugilanon. Seraphim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Direktor Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hesem. Uglaing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.